Proverbio 22, versikulo 6. Matod pa din mga igsoon ko, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Banisaya ang bata diha sa celebrate the National Children's Day, God. Magpanalangin ka kanamo karon. Let your words tuguti kining mong mga pulong mutisok mahipatik sa among kasing-kasing sa labi. To help us grow spiritually, Lord. Mutubo kami, mulambok diha sa pagpangalagan. Samtang kami nagkahabot sa imong pagbalik. We thank you so much, God. Use your servant, Lord. Wala kay mahimong sa akong kaugalingon kung wala. Kanamong tanan nga na din karon. Panalangin kami. In your mighty name, in Jesus Christ of Nazareth, we pray. Amen. Let's clap our hands. Hallelujah, hallelujah. Pahimo na mo sa pagpanglingkod mga igsoon. If we don't train, who will? Usa sa mga sugo sa Ginoo sa Israel, sa daan nga tugon mao ang pagtudlo sa mga kabataan sa pag-ila nga duna lamay usa ka Dios nga angay nilang simbahon ng kalagaran. Deuteronomy chapter 6 verse 4, matod pa mga igsoon ko, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy mind. And this word which I commanded thee this day shall be in thine heart. In verse 7, and thou shalt teach them diligently unto thy children. Og imo ning itudlo nga masingkamoton gayon ngadto sa mga bata. Ngadto sa imong mga kabataan. So ingon isip na ginikanan mga igsoon ko, ang Biblia nagtudlo sa mga Israelinhon, sukat pa man kaniadto mga igsoon ko, na bisan gagmay mga bata, sulod sa panimalay mga igsoon ko, tudluan na nga dunay usa lamang ka Dios nga angay simbahon o kalagaran. And shall talk of them when thou sittest in thine house. Samtang magalingkod mo diya sa inyong panimalay. Karon, kanang murag, very rare lang, talagsa lang ka makita. Talagsa lang ta makadungag. Talagsa lang ta makasaksi mga igsoon ko nga dunay mga ginikanan, gitudluan ilang mga anak sulod sa panimalay. Okay, sit down. Sige, ingkod. Pilay Diyos! Mo ng bata. Pineapple juice, orange juice, na may akong naman. Pila ka mo kang Ginoo! Give me a doctrinal verse nga nag-cite nga doon ay usalang ka Diyos. Berere. Kasagaran natong madunggan, kasagaran natong masaksihan. A, B, C, D. Amen. A is for apple, B is for bone. Tanamin mo, praise the Lord. Pero dili ka sa lang ka makita nga doon ay panimalay, doon ay ginikanan nga nagtudlo sa iyo sa kabuntagong inigma tao, mao ni kinahanglan magatuo ka, magalagad ka nga doon ay usalamang gyud ka Dios nga angay simbahon o kalagaran. It's not yet over. Dili pa ulahi ang tanan igsoon ko para tudluan sila unsay angay nilang makatunan. Kung porsigido ta nga makakaton sila sa academics, sa secular, mas magporsigita nga makakaton sila paghigugma sa usalamang ka Dios. Salamin mo, praise the Lord. Diba? Thou teach them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way. Kung maglakaw mo sa dalan, o alisir mo tulog, when thou lie down,
When thou lie down, and when thou rise up. Adisir matulog. Sayang ato kwentong kababalaghan. Mga Cinderella, natin sa kababae. Maba naman natanggal yung sandal. Cinderella ba? Tapos, ako pang iyang Prince Charming nagdala sa sandal. Pagsuot, nakita niya ang pangagod sa iyang tiing. Na-discourage ang Prince Charming. Snow White and the Seven Dwarfs. Muna kasagaran na itong himuon ng storytelling. Kabalo ba mo kung sa'y pinakalindot ng story? Bible story. Labi kadagat na adventure, love story na kompleto. Jacob and Rachel's love story. Isaac and Rebecca's love story. Nanahing praise the Lord. Kung gubat-gubat, taghan na adihat sa Old Testament, nakigubat sila Joshua sa mga taga-Amalekites. Gipahunong ni Joshua ang adlaw. Imun kayo kung mo, salo ang adlaw. Daghang mga sundalo ang makakalagiw sa kalaban. And the naming of praise the Lord. Gitudluan pa ba nato ang atong mga bata? Panahon adisir sila matulog pag-recite o mga bersikulo, inigmata, bersikulo na sa mga igsongko. Tanangin mo, praise the Lord. Dili pa ulahi ang tanan mga igsongko. Kay karon ng panahon, gigamit na ang tanan sa kaway para gamay pa lang na bata, malayo na diha sa Ginoo. Tanangin mo, amen. Gadget. O, tanawa si Pilipin. Gadget. Tanangin mo, amen. Daghan mga disturbance, mga diversion. Nga imbis kay ang bata magdako sila diha sa pulong sa Ginoo, nalayo na hinoon tungod kay na ang dalan na ilang gisubay wala na naman. Madalas sa word sa pasabot sa word na train, to teach a particular skill or type of behavior. To teach a person a particular skill or type of behavior. Through practice, instruction over period of time. Pero naalain ang meaning sa train. A succession of vehicles or animals traveling in the same direction. Ang buot pasabot sa pulong na train, di lang kay tama lang ta sa pagtudlo, apan ato sab silang tultulan sa dalan nga ilang angay pagasubayon. Train. Kanang LRT o MRT. Di ba ang tawag na to na train. Mo na best example. Asa may train ana? Kanang tibuok. Matrupa sa usa ka magtutudlo, dili. Ang train ana kanang naguna kanang engine. Mo na train. Kanang ay makina. Kanang giguyod niya mga cars na empty cars na. Ito namin yung praise the Lord. More si Jesus Christ. Mark 8:34. And when he had called the people unto him with his disciples also, he said unto them, whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Mo gibuhat ni Jesus Christ. Nag-train siya disciples para saman. Mo na ang mga disciples niyo siya, follow me. Murag train. Siya ang engine. Connect sila. Bisag asa siya mo adto, nagsunod to. Iyang mga disipulo. And the name of praise the Lord. Mo na train. Kanang naguna, kanang ulo sa train, kanang ulo, kanang engine.
mo na maguna. Ug katong nakakabit atong train, bisag asa to mo atong musubay nga rilis, musunod to sila. Kaya naman, nakakabit sila, na-train sila. Ang tanang niyo, praise the Lord. Follow. For us to be trained, we need to follow Him. Ang tanang niyo, praise the Lord. Walakpakan nato ang atong buhing Diyos. Mauna ang ingon nga mga ginikanan, mga igsoon, it is very important nga dili lang nato sila tuduan usay ang ayanin ang buhaton, but we need to train them. Ikabit nato sila, tuluan nato sila, manguna tao, sige, musimba ta. That's how you train them. Sige, musimba ta, maguna ko, sunod mo na ko. Ang tanan niyo, praise the Lord. Unsa nga klase sa pagbansay ang angay natong buhaton ining gagmay nga mga bata. Bansayo nato sila sa paghigugma sa Dios. You cannot train them to love God kung ikaw mismo wala ka nahigugma sa Ginoo. Tanan niyo, praise the Lord. You cannot train them how to love the Lord kung kita mismo wala ta mahigugma sa Dios. Mao na kung gusto ta ang atong sunod nga henerasyon, magdako sila nga dunay paghigugma sa Dios, ato silang bansayon, ipakita nato sa ilaha nga kita mismo nahigugma sa Dios. Atong palakpakan ang atong tuwing na Dios. Bansayo nato sila sa paghigugma sa atong isikataw. Amen. Amen. Sa ako nang nabasa mga igsoon, na ako'y nabasa ng sulat, matod pa niya. Kay karon, mga ginikanan, di ba? Lipay ko ang ilang mga anak, pasdag ko ugrado. Wow, very proud. I-post sa Facebook. Bisag ako siguro, proud ko kung ako anak na himong valedictorian, salutatorian, magna cum laude, summa cum laude. Wow! May anak ko yan! Pero yung anak bagsak, doa-doa ka, isa ka nagliwat doon. Ba? Pero karon, mato pa sa mga nagsulat, pero kabalo mo nga dili ang taas ug dako nga grado mao importante. Amen. It is the attitude. Tanan niyo, praise the Lord. Kaya bisag dako pa na grado ng imong anak, cum laude pa na, valedictorian pa na, human nag-eskwela, manarbaho na. Kung wala na'y sakto nga pamatasan, walay kasabot nga trabahan ti anak. Kung mag-apply sa kumpanya, kung dili sakto pamatasan, dali ra matanggal sa kumpanya. Mubalhig trabaho kay wala kaangay sa mga katrabaho, walay makasinabot nga katrabaho. Tanami yung praise the Lord. Kung magnegosyo ko, makig-away customer. Labi na customer nga may log. Customer is always right. Sabi ng kada, ay mga customer. Always right lang ko sila. Men, kung tanaw nato sa tanang aspeto sa atong kinabuhi, dako o porsyento ang gitawag nga attitude. Praise the Lord. Tanan mo amen. Mauna sa pagpangalagad nato sa atong buhi nga Dios, mauna sa atong mga kabataan na naasulod sa atong jurisdiction sa matag panimalay nga naata mga igsoon ko, karon palang daan maningkamot ta atong paningkamutan nga magdako sila na dunay paghigugma sa Dios. I believe kung mauni una nga mapundar sa ilaha, musunod na ang paghigugma sa isikataw.
Musunod na ang good attitude, mga igsoon ko. Musunod na ning pagsuporta sa buluhaton. Musunod na ning pagpagamit sa buluhaton. Kaya imposible nga magpagamit ka sa buluhaton kung wala kay paghigugma sa Dios. Mao ni ang pinaka-fundamental sa tanan. Mao nang una nga dako nga suko nga gipakanaon sa Dios sa iyang mga disipulo. Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart. Panangin ang praise the Lord. Kung palakpakan ang atong buhay Diyos. Mao ni ang pinakalabaw nga ipatik nato sa ilang kasing-kasing o sa labutan. Academic, secular, career na unsay ingon ni Jesucristo. Matthew 8 verse 36 to 37. Kay unsa man ang kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan ug mawala ang iyang kalag. Kay unsang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Isip mga ginikanan, our main goal is to bring them closer to God. Mauning pinaka-goal nato nga naa sa una, dadong sila paduol sa Ginoo. Kay kita man ang trainer, kay kita man ang pangulo, kay kita man ang nag-una, mga igsongkog sila, magsunod-sunod na sila sa atoa, asa ka mo at tumusunod na sila. Tanan niyo, praise the Lord. So ang pinaka-main goal nato, dadong nato sila duol diha sa Ginoo. Let us bring them closer to God. Closer to God. Panapin mo, praise the Lord. Praise the Lord. That's our main goal. Kaya kung magdako sila nga faithful sa Ginoo, everything will follow. Amen. Nga ginikanan. Sorry, natukalit yan, mabala ka pa sa atong mga anak. Labi na ginitanaw ni mo sa iyong anak, pastilan. Di pa manitawang kabalo mo, prito buwan. Di pa kabalo mo lapwag itlog. Kung sabay ka umaon, makunsa naman lagi sila. Kung wala, mata. Kaya manay atong nasa atong una-una. Tanan niyo, praise the Lord. Usay dili malikayan nga naakas kabalaka, naakas paghuna-huna. Yun ana mga igsoon ko. Pero kung ato silang tudloan nga mahimong faithful sa Ginoo, ingon ang Biblia, dili ko kamo pasagdan ni biyakan. I will not leave you comfortless. Tanan niyo, praise the Lord. Matthew 6 verse 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Amen. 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 Kaya usay ilang nakita sa atua, usay mo na ilang panaminan. Mga importante yun, mga igsoon ko, nga bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga problema, magpabilin, gihaputan, mananagan, mubarog, o mubadayon, mga igsoon ko, kay dunay gagmay nga mga bata, nagsunod na ito, naglantaw na. Si Papa, bisag na ay mga problema, bisag na ay mga pagsulay, di pa dayong gihapon siya sa pagpangalagan, untanay ni dako nako, ingunana sa ko, faithful nga mga lagad sa Ginoo. Si Papa, si Mama, galamiton sa church, song leader, sa maghalad o awit, kung dili man din nga aspect, sa literal o din sa physical sa simbahan, si Papa David na himo sa simbahan, voluntaryo. It will give them inspiration to be more faithful in serving God. Ito na, praise the Lord. Kaya naman, maumanay nakita nila sa atua. Dalangin mo, amen.
Mo nang sige nung Kristo. Pag ingon niya, nga thou shall love the Lord thy God, and thou shall love your neighbor as you love thyself. Imong higugma ng imong isigkataw sama sa pagigugma sa imong kaugalingon. Wala lang to niya gisulti. Iya pa itong i-demonstrate. Namin mong amen. Itong panahon nga, gidalhan na siya dito sa Hawanan. Di ba? Gidapay siya. Gipasakitan siya. Gibugal-bugalan siya. Kung buo ito naon-naon, kung kita sa tauhuno na ito, yung Ginoo ko Diyos, mabagod po ang daw kong dapay-dapaya. Isa na ka na ako kapitik sa akong kamot. Isa ka kasnap, murag si Thanos. Pulbos na ka niya. Kung may mapatay ka, karon patay na ka. Pero wala ito gibuhat ni Jesus. Di ba? Bisa gipanamasan siya, bisa gipasakitan siya, bisa gibinuangan siya, gibugal-bugalan siya. Nagpabilin siya, naghilom. O sa iyang kasing-kasing nagpabilin, ang gugma niya ni Adto mga tawad. Siguro sekreto lang siya naging, sige lang kay kining akong gibuhat para rani sa imong kapasayloan. Tanaling mo amen. Laliman ka na. Wala niya gingon nga kining akong paghalag sa akong dugo para rani sa wala nagbugal-bugal na ako. Ikaw wa kay labot, wa kay apil. Ikaw na naghatag na ako, nagpasakit ako, wa kay labot. Exempted ka ni Iperno na kanitso. It is for all humankind. Kadtong tanan sa kinatibukan. So it is a demonstration of love. Iyang gipakita unsa ang pagigugma. Sa isig ka tao nga bisag ang iyang gipakita niya sa imuha dili maayo but still love. Ito namin, praise the Lord. Pero usahay kita nga tao, mingon ta, maayo ra ko kung maayo ka. Pero kung magbinuang galing ka sa ako, mas labaw pa kung buang-buang nimo. That's not love. Sa ilo ako ninyo, pero dili na. Muna ingon sa gingon ng Biblia, kung batuhon mo o bato, balusan ninyo o tinapay. Kung dapayon ka sa wala, itapion ang tuo. Mabuhat ka nga doon. Kung sumbagon ka sa wala, may ugagan kung dapat ito, sumbaga. Pag humagsumbag niya, I love you. Kung ay mga tao makita sa imuha, medyo nabuang ng siguro ni kawan. Kung ako pa ito'y sumbag na, gugdong nagyukagsundan. Halang asa ta mag-abot, makabahos lang ko nila. Nabi mo ganyan. Imao na ang sugo sa ulo. Nabi mo praise the Lord. Pero si Jesus Christ, gitamparos siya, giluhaan siya. Alam, kung luhaan pa ka mo sa ka. Dagan siguro ka nung lakaw, siguro ka pulis, siguro ka mugila. Namutan ni Gok. No? Si Jesus Christ, giluwaan siya. Gilatigo, gibinuangan siya. Ikaw magkahaang anak sa Diyos, ikaw magkahaang Mesiya, luwasangin mo ka kalingon. Hilo ka siya. It is a demonstration of being humble. Nga naaman na kay dako nga mahimo, pero wali mo himo atungod kay lahi ang imong katuyuan. And tanan niyo, praise the Lord. Usahay ang tao kontradik. Nga naman wala man tanakaton sa pulong sa Ginoo. Doon na kay katungod una na kay
katungod na mo balos, umusumpat, umuistorya, dagan kay kasulti, dagan kay kasumpat. Pero gipili na lang nimo nga magpakahilom ka, then you learn to love your brother and your sister. Tanan niyo, praise the Lord. Let's clap our hands unto God. Hindi nga topic. Silent, yung boring. Pero kung ato ning kakunan, mga igsoon, kung ato yung tugkaron, ang pinakauyukan ni nga mensahe, mga igsoon ko, we will learn o dili lang kita ang makabenepisyo bisa ng mga bata na nasa atong palibot nga naman kita ang himuon nila nga panagingan. Ang tanang mga praise the Lord. Maunang to teach them to love God. Magsugod ni ka nato. Sundan nato sa atong gagalingon ang paghigugma sa Diyos, ang paghigugma sa atong isip katao, ang pagsuporta sa buluhaton sa Ginoo, ang pagpagamit sa buluhaton sa atong buhay ngayon. Amen. Amen. Ay wala na ilaing, ay wala na pinaka-satisfying as a parent. Nakita ni mo imong anak mga lagag nga matinudhanon sa Diyos. Sa mga tao nga nasa kalibutan, wala sila makasabutan. Ang ila lang, makagraduate ilang anak, makatrabaho, maayong nindot nga karir, okay na na sa ila, panatag na na sila. Pero sa walay, our first priority pala ni ining mga gagmay nga mga bata, to teach them how to love God. Danami yung praise the Lord. Danami yung praise the Lord. Kaya nga naman, kaya kung dili ta mutudlo, kinsa man ang mutudlo nila sa paghigugma sa Diyos. Social media, tanawa ang social media, mga igsoon ko, 19 ka mga estudyante, gimasakir, gimorder sa 18 years old. Uvalde School sa USA. 19 students and 4 adults, mga teacher daw itong 4 ka-adult, gipusil, walang habas, mabulpas sa Tagalog sa balita, walang habas na pinagbabaril ng isang 18 years old. Nga nung iya kong nabuhat, wala nagiyahan sa pulong sa Ginoo. Kung doon na lang ang tanay nagiya niya, thou shalt not kill, but love thy neighbor. Kung doon na lang ang tayo nagiya niya, nga magbatong siya paghigugma sa iyahan, kasing-kasing ato sa iyang isikatao, diliunta na to niya mahimo. Manang isip nga mga ginikanan, dili na nato pabuton, God forbid, dili na nato pabuton nga atong anak, mapuno sila sa kasuko sa ilang kasing-kasing. Amen. Mabitaw, ang pinaka-healthy sulod sa panimalan. Kung naamoy discussion, banag asawa, please, ayaw ninyo ipakita sa inyo anak. Kung naamoy discussion, dahil maglalis mo, ayaw buhatan na atubangan sa inyong anak. Kaya nga naman, ma-adapt nila na. Panamin yung amen. Panamin yung amen. Muna sa mga makita na to, di ba? Bisa sa kanang mga television. Kung naay ginikanan nga makik-argue sa asawa, balag asawa, pasundod yun na nila ilang anak sa kwarto. Nga, kung ang mga anak makasala, don't rebuke them in public. Pasudla sila sa kwarto, dito sila badlunga, dito sila badlunga. Nga naman, kung singgit-singgitan maguna sila sa public na yung madagang magabungo, mawala ang ilang confidence. Maulaw sila. Maulawan sila. Huwag mo na mag-trigger na mag-rebeldi ang bata. Ito na, yung amen. Mura na yung taga-SW din eh.
DSWD din. Mo-apply na lang siguro ko sa DSWD, ha? Bitaw, isa ako, istorya ko tapos singkahan ko, wala na ito, luma! Tako na kayo ng break, wala ko ng malapit. Niya kayo, makadumog lain. Malaking ka. So, manis mama, ibulgar pa magagawa pa ng laban break. Makababa o confidence. Maulang na ka. And then it will cause rebellion. Magtanong na nagpadumot sa ginikanan. Mga nang sunod kasabaan pag mga mulayas. Wako'y boss aning balaya. Sige ra kong kaon. Sige ra kong tog. Mulayas ako. Mula ka na ito. Asan ka? Mulayas! Asan ka? Kailan ko mulayas? Masok ko mabot si mama mulayas. Pag maglahat ka, kasabaan. Ay sige ra taglahat. Pag mabuyong mo tas pala, kasabaan mo tayo. Sige ra tagyak ka ako, no? Saan? Amen? Paano mamala sila ka ng communication lang? Sa mga anak, sabton ko na ito atong mga inahan. Anong iunahan na sila? Ay, kapoy sa trabaho, mao'y mga lampa, mao'y mga dumaan, mao'y mga hinlo, tanan! Halos tanan. Trabaho sa balay, dili sayon. Nabitaw ko istorya nga katong bana nga nagtrabaho sa opisina o asawa nga nagtrabaho sa balay. So po ang bana, sa magkalab nga, sa magka-babe nga, sa magka-dar nga, sa magka-daddy. Imo nang bana din ang bana, o sa magkahan. Sige ra kag puyo diri sa balay, sige ra kag nara ka diri sa balay niya. Di pa nimo maatiman, di pa nimo makuaning mga gamay ra nga ako sa doon. So, ako tibok adlaw ng trabaho. Kapag ulay dire walay pagkaon, bahaw. Tinatag kape, walay ininit. Ikaw trabaho dito ba? Ako diri sa balay. Asawa mo yung trabaho ko. Asawa mo yung naghakot ng palkata. Drive upuan, multicab. Kung sa manang trabaho. Mahal na kabayan. Anak. Alo. Pagtan mo sa lubot. May tae. Stilan. Tapos gitag pagkaon na. Amin. Sugod. Apit na utol ng aga. Luto. Tapos na po yung kuhan. Hugaw, silihig na po ka. Pag human ko sa tibok adlaw, wak pa nakaabot ang asawa gikas trabaho, ang ba natulog na rin, nagkapoy. Walay trabaho nga sayon. Mas sama naman o sa asawa ang trabaho, dili yun lalim. Wala, it's a matter of pag sinagtanay ra. Nagseminar naman yung kasal. Amen. Matulad pa sa advices gahapon sa bagong minyo. Kung ang usa kalayo, dapat ang usa sugnon. Tubig. Kaya ang makapatay sa kalayo, tubig. Kaya kung parehas mo kalayo, ug daw ang balay. Sa makauna raman na. Pag makauna ka nagsuko ang asawa, ayaw giptop ni. Pag makauna suko ang bana, ayaw po tutok ni. Sinabta na ila. Tama ba? Sa mga karaan na diha. Di man ninyo may mga karaan. Karaan sa kami yun. Di ba? It's a matter of communication. Ayaw mo. Ayaw ka ng... Ayaw niyo tugutin na mawala ang inyong healthy communication. Panahon sa tingkaon, mag-istoryahan. Gusto man.
Labi nagpalihas mo nagtrabaho. Advice gahapon ni Pastor Reverend Fred Escotil. Adisir mo lakaw, gikas trabaho, mag-ampo mo. Deliver us from evil and lead us not into temptation. And tanan, may praise the Lord. Kaya sa Amerika, the reason why prone ang divorce dito, okay sila sa divorce, kay pirmi na mahitabo dito. Kay sila, dili po hindi sa ilan ng asawa sa balayra, tapos ang bana may manarbaho. Dili, kinahanglan yun sila, banag asawa magtrabaho. Unya magkita, gabi na. Nakapoy na, di wanay tayo maglabing-labing, wanay tayo mag-istoryahay. Tuog na bitso. Ugma, maurang, same routine, daily routine. Kung walay quality time, mahagbong sa tentasyon. Ang tanan niyo, praise the Lord. Muna ang permit, kasagaran dito, di ka magdugay, after 5 years, mag-divorce. Magbuwag, ninyo na po iglain. Ang tanan niyo, praise the Lord. O ang pinaka-number 1 na mag-suffer, kabalungod sa mga anak. Luoy ang mga bata sa mani. Kang mama, pirmi man mi kasamahan. Ang papa, kung kinatana kay mo hatag man si papa. Pero dili man mo atipan, di man mo papo ang tahi. Ang aming praise the Lord. Mas tindog yun, buo ang pamilya na nangalaga diha sa tulong. Tanahan niyo, amen. Muna sa mga nagbabalak, sa mga nagplano pa, siguro agad ninyo. Kasi Dixon, may siya, na ko'y mahina. Okay naman siya. Buo naman yung loob na makikuban kang banis sa hangton sa hangton. Pero kamo, nga wala kay sure, kanang inyong mga naka-char-char karon, yung mga siya na ba? Worth it pa rin ang babae nga akong ikauban sa tipo. Nato nga kinabuhi. Kada buntag ining mata na ako, mauning nagwaya ako makitaan. Kaya kabalo mo, the worst prison in the world is the wrong marriage. Alaw ka. Nagwaya ako makita. Danami ang praise the Lord. Pero pasalamat ha mga igsoon ko kay nangalagad tao Diyos. Amen. And the name praise the Lord. Nangalagad tao Diyos. Nga naman, ang fundamental mga igsoon ko, dili tawhanon, kundi gugma nga iya sa atong buhay nga Diyos. Mauni ang pundasyon. O kasayo ko pa mauni ang pundasyon. Lison ko mono walay makaguma. Ang tanaming o amen. Kabalo mo sa sikreto sa likod ng relasyon. Ang gino nila, God-centered relationship. It is a sample sa babae sa mga young people. Kung gusto mo maka-identify kung kanang inyong gihigugma, kapabuton man na sa Ginoo, sa yun ra, kanang tawhana, gidala ka paduol sa Diyos. Pero kanang imong karelasyon karon gidala noong ka palayo sa Diyos, then that's not God's will. Danami mo, praise the Lord. I am blessed. Testimony gahapon sa newly couple. Bida mo karon. Diba? Matod pa ni Sister Vanessa. Dagan ko ng montanya sa iya. Giunsa daw niya pagbago si Brother Dixon. Kung kita'y pangutanon, dili ta makabagong tao. Ito namin, praise the Lord. Bisang paglatiguhon mo ng imong anak niya para mabagpo na, di na mabagpo. Ang ato lang role to train them, to lead them. Nahimo lang siyang trainer ni Dixon. Manguyag na ako, sige. Sunod na ako, simba ka. Tanami mo, amen. Tanami mo, praise the Lord. Simba ka. Dili si Vanessa ang nagbago sa kinabuhi ni Dixon.
ang relasyon ni Vanessa sa Diyos na nagdala kang Brother Dixon patuloy. Oh, hallelujah. Nga naman mga igsoto, walay lain, mligon. Kaya nga naman kung pareha na buta tao. Ako, nga asawa pareha na may tao. Anytime kung wala ang Diyos sa anong taliwala, anytime we can commit sin. The same with us, sa atong pamilya, kita talaga na at sulod sa panimalay. Mga tao na talaga, di sa kung sa panimo kadugay sa pagpangalagad, di ka maka-assure nga di na ka makasala. Di na ka mapukan, di na ka mahagtong sa kapakyasan. Pero tungod kay dunay Diyos na nahimong sentro, sulod ni anang panimalaya, hinungdan ang papili ng panimalay, bisan sa mga pagsulay. Tanaan mi o praise the Lord. Tanaan mi o amen. Mao na kung i-train ang atong mga bata sulod sa atong panimalay, dili pislet ang atong himuon nga sentro, dili ang sweldo, dili ang salapi, dili ang kwarta, kung dili ang himuon nato nga sentro diha sulod sa atong panimalay. It's God. Gusto na itong tudluan ang atong anak na makinabuhi sila sa pagkabalaan. Tudluan nato sila, tuntulan nato sila unsa ang pagkinabuhi na pagkabalaan. Tanahan mo, praise the Lord. Tanahan mo, praise the Lord. Because I still believe na kung tunay Diyos sa atong mga kinabuhi, because I still believe that if God is the center of our life, bisan ang atong gagmay nga mga bata, makapinipisyo kung ang Diyos himuon natong sentro sa atong kinabuhi. Ako nabasa ngayon, so I forgot the exact verse. Sa course, bisan ang ikaapat ka generation, makaahanis ako. Makadawat. Munang kung naay mga tao na naglisod karon, nyamin sila na nagmatinudahan ba ko sa pagpanalala? Sa iyo ko musimba, muhatag ko tithes, mupledge ko, magpagamit ko sa Ginoo. Pero anong, mura manggihapon ko na ay kulang. Mura, ang blessing sa Ginoo pinug, kanatungod kay nakamana sila ug tunglo sa ilang mga ginikanan. Yung anak ng verse. Mo nang kung gusto ta nga natong mga anak safety ang ilang kaugmaon, sundan nato sa atuwa. Dili nato sila tudloan nga mahimong faithful kung dili kita ipakita nato sa ilahan nga nag-faithful ta sa pagpangalaga. Verse, kung lumato sa blessing, kabalo ba mo? Nga kung ikaw nagmatinod-anon ka sa pagpangalaga, unya i-bless ka sa Ginoo. Even the fourth generation, maka-benefits sa blessing nga imong nadapat. Nami mo, praise the Lord. So it's a very simple formula. Nga kung ang mga next generation gusto nato nga ma-bless sila sa Ginoo, magsugod ni sa ato. We need to be dedicated in the work of the Lord. We need to be dedicated para sa paghigugma sa Ginoo. Kinahanglan nato tudloan una nga atong kaugalingon how to love God with all of our hearts. Kay gusto nato ang atong kabataan magdako sila nga naa sa Ginoo, dili layo sa Dios. Hallelujah. Manindog tang tanan tagdaan sa kautuhon karon. Hallelujah. Hallelujah. Si Abraham, he's the father of faith. Tungod sa iya na kung pagtuo sa Diyos, gibansagan siyang amahan sa pagtuo.
until the next generation. Abraham, Isaac, Jacob, and sa tanan nga mga anak niya, Joseph, Benjamin, hangtod karon ang pabor sa Ginoo naa sa katawhan sa Israel. Tungod kay dunay Abraham nga nahimong fundamental sa ilang katumpatan. Tinani mo, praise the Lord. Praise the Lord. Mga ginikanan nga naa dinhi karon. Kanang atong mga bata nga gidala-dala nato dinhi sa simbahan. Karon kung sa ilaha murag wala lang, pero inigabot sa panahon masabtan lang na nila. May mo na sila sa inyo, sa ato po. Thank you. Salamat sa pagdala namo sa simbahan. Bisag magsigil ang migdagandagan dito. Bisag magsigil ang migpabadlaw dito. Pero salamat, wala ka na pulan namo sa pagdala. Hallelujah. Ang sabak ko nga simbahan kung magpidaghan mga bata, mas maayo pa kaysa simbahan nga walay bata. Amen. Mamitang katong paglagdaw, kung dili pwede ang bata, kita lang. Magkaingon matanga ko murag hapsay ang atong simba kay walay magagandagan, walay magmuato sa keyboard, walay magkat-kat-kat din. Amen? Hapsay man. Pero sa laing nga bahay at unahon-ahon, kung magminti na, magpabili na, mudako sila na layo sa Ginoo. Kung dili na mo subukan na. Hallelujah. Tanawin mo na mga bata sa gawas na walay Diyos. Gamay pa lang. Atong silupin din yung ipangatag isudlan ng pagkakas. Ang bibit-bit. Iburong-burong. Sa Manila, tanawin niyo kung nag-aatong sa Manila. Samtang nag-drive ko sa unang madulong sa pier, mga gagmay nga mga bata akong magihan. Magdalag silupin. Uga na rugby na asulod sa silupin. Grabe nagsimba. Ang uban, magdalag sigarilyo, bata pa. Di tamusugot nga ka ng atong mga bata, magdako sila. Ngayon, ana, ang ilang masinati. Sa mga young people na naadindi ka mo, you should be thankful to your parents. Amen. Hallelujah. Na naman, gidala mo nila diresulong sa simbahan. Kaya kung wala'y ginikanan ninyo nga nagiya, asa na ka mo gipamunit karon? Asa na ka mata gipamunit karon? Pasalamat na lang. Doon ay mga ginikanan nga nibarog sa pagkamalaan, nga nibarog sa pagsimba sa usa ka Diyos. Hallelujah. Oh, God. Hallelujah. Mabot ang panahon nga kita nga gigamit sa Ginoo karon. Mahuman na ang atong adlaw, mahuman na ang atong panahon. Kung sila na po ang gamiton sa Ginoo. Kung sakto ang pundasyon nato, nagibutang sa ilang mga kasing-kasing, magtakok sila, magtubo sila, nga dunay kahadlok sa Ginoo. Mutakok sila nga magpagamit sa Ginoo, kay nakita nila sa ato ipadako nato sila sa insakto na pamumuhay. Amen. Hallelujah. Palagpagan ng atong mga ginikanan. Please, ayaw mo kakapoy, ayaw mo kabudlay. Alam sa inyong mga anak, labi na kung mag-isgot sa espirituhanon nga butang. Yes, malipay ta kung na sila'y ma-achieve sa academic, sa secular. Malipay ta kung matapuan sila sa secular. Pero mas atong ikalipay kung makita na to ang atong mga bata, atong mga anak,
Magdako sila nga dunay kahadlok sa Ginoo. Magdako sila nga naa ang kasibot sa pagpakamit sa buluhaton sa atong buhay na Diyos. Kay mao ni ang pinakahindot ka investment nga di sa kanusa walay alkanse. Walang as a celebration for National Children's Day. Ikaw ug ako kita nga naa sa unahan ang himuon mahimo nila iya. Ginikanan na ug tatay. You are the train. Kung gusto ka nga imong anak magsimba pirmi. Kung gusto ka nga imong anak pirmi sayo, you should start with yourself. Tanan mo sayo na magsimba na mo. Amen. Hallelujah. Kay saya ng pamilya sa Diyos ay nalilingkod, sama-sama sa pagsamba ang Diyos ay nalulugod kung sa'y pag-iasa pag-ibig ay nabubuklod. Sino nga ang siyang aasahan? Tayo mga magulang hanggang magpamulan. So, makita ng mga anak at ng buong samahan
buhay na may kabanalan. Ganito lang ang ating gagawin. Sige, Walang wasak na tahan, pwede din mong walang pamilya na pwede din mong maghinawiray sa imong pagkakasama. Unahin mo man iuban sila. It is commitment to God. Mga lagat ni! Dili ni gusto nga ako mahala. Pasalahat sa pagpangalagan. We will serve the Lord even when trials come, for none can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us. We are the chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve my Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. Even when trials come, Mahinikanan none can separate us. ang mahal o minahal.